Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus sila Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Din dito walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kun unsa iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha sa gilandungan ug gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Miling-ilingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa nanglungsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nilang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Mga igsoon makini ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Well, nagbasa ko sa ebanghelyo, murag gisamok-samok sa tano kay ang tingog sa iring nagsigi man sag meow. Ako una-una kinigyod si taning pangitaan tagpamahagi nga madisturbo. Karon nga wala ko magbasa sa ebanghelyo, na pod siya magsigig meow. Murag gihimo nang puy-anan ning atong simbahan sa mga iring, may siguro nga ato ning papahawao, no? Ito mga sakristan mayor, no? Abugan ng atong mga iring diha kay murag nakabalda sa atong pagsimba. Mga igsoon sa akong gingon kaninyo karon nga adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa pagbag-o sa panagway sa atong Ginoo. Today we celebrate the feast of the Transfiguration of Christ, no? Sa ebanghelyo mga igsoon, sa dihang gidala ni Jesus sila si Pedro, Santiago ug Juan, sa dihang gikuyog sila sa atong Ginoo dito sa usa ka bungtod, natingala na lang kining tulo ka mga tinun-an ni Jesus kay pagkakita nila kang Jesus, nausab man ang iyang panagway, no? Ang iyang naong daw misilaw pag-ayo sama sa usa ka adlaw, ug ang iyang bisti misilaw usab sa kaputi nga way sama, no? Mao nga sa pagkakita nila ni Pedro, Santiago ug Juan sa atong Ginoo, natingala gayud sila pag-ayo, no? Kay sa tan-aw nila mura magdili na ordinaryo nga tao ang ilang nakita kang Jesus, no? Og sa maong panghitabo mga igsoon, gipakita ni Jesus kanila nga siya gayud ang anak sa Dios. O nga siya dili basta-basta lang nga ordinaryo nga tao, no? Og napatud-an nila kini pag-ayo sa dihang nadungog nila ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon,
Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. O kining maong tingog, mga igsoon, nagagikan sa langit, nagagikan gayud sa Dios Amahan, nga nagpadayag nga si Jesus mao ang iyang pinangga nga anak, nga angay nato nga pamation. Ug sa nahitabo dito sa bukid, sa nakita nila ni Pedro, Santiago ug Juan, gipasidan-an sila sa atong Ginoo nga dili ipamalita, dili ipanulti unsa ang ilang nakita niya dito sa bukid, no? Gipinahan sila ni Jesus. Mga igsoon, ining kapistahan sa pag-usab sa panagway sa atong Ginoo, ang usa sa mga punto nga atong pamalandungan kining giingon sa Ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Mga igsoon, mamalandong kita sa atong kaugalingon sa giingon sa Dios Amahan karon. Ang pangutana, namati ba kita kang Hesus? Namati ba kita sa atong Ginoong Hesus? Nagahin ba kita og panahon para magampo, makigistorya ug maminaw sa atong Ginoo? Namati ba kita sa iyang mga pulong nga gisangyaw diha sa santos nga misa? Kay basin misimba kita, pero wa kita maminaw sa iyang mga pulong, kay ang atong mga hunahuna ni ato ta dinhi sa simbahan, pero ang atong hunahuna tuwa sa gawas. Naunsa nakaharon ang akong balay, wa ra ba to masirad-i? No, daghan tagi panghunahuna, mao na nga sa atong pag-attend sa santos nga misa, kung aduna kay mga concern, ibilin sa gawas. Focus first, no? Ingna imong kagalingon, i-focus sa ang imong kaugalingon sa pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa Dios, ayaw sa hunahunaan ng problema, ibilin sa gawas, balika unya, pagbalik nimo wala na nang maong problema. Amen? So focus, no? Paminaw, kay mao kini ang giingon sa tong Dios Amahan, namati ba kita kang Hesus? Giunsa man nato pagpaminaw ang Ginoo, mga igsoon? Ang mga pulong ba nga atong nadungog gikan sa Ginoo, ato ba kining gipaminaw pag-ayo, wala nato palutsa sa atong dunggan, o gipuy-an ba nato kini diha sa atong kaugalingon? Mga igsoon, mao kini ang nindot natong pamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ug lain pa, mga igsoon, niining pagsaulog nato sa pagkausab sa panagway sa kapistahan, sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, nindot usab kung atong usisahon ang atong kaugalingon, kung ang atong kinabuhi ba nahasubay pa ba sa kabubuton sa Dios. Kay kung kini wala na mahasubay, kinahanglan siguro nga ato kining i-transfigure, no? Ato kining i-transform, usbon subay sa kabubuton sa Dios ug subay usab sa Ebanghelyo. Kay kung kini atong paningkamutan nga buhaton, makaingon ko nga namitnaw gayud kita sa atong Ginoo. Kung atong gipuy-an unsa ang atong nadungog, naningkamot kita sa pagpuyo niini diha sa atong kinabuhi, naminaw ka sa Ginoo.
Nalipay kanimo ang Dios kay imong gipaminaw ang Ginoong Hesus. Apan kung kita nagpadayon gihapon sa pagbuhat sa di maayo, bisan pag nasayod ka nga di maayo ug wa malipay ang Ginoo sa imong gibuhat, apan nagpadayon gihapon kaniini, nasayod ka nga sayop ang imong gibuhat, pero imo gihapon gibuhat, nan wala ka maminaw sa Ginoo. No? Moingon ang Dios Amahan, wala ka maminaw sa akong pinanggang anak. Og lain pa nga nindot natong pamalandungan mga igsoon, kung maghisgot tag transfiguration, kay kita manggod sa atong kinabuhi, concern ta nga matransfigure ang atong outer appearances. Usahay no, mabitaw na nga kining atong mga tindahan, daghang mga whitening soap, unsa pa ng mga whitening cream, kay lagi gusto matransfigure ang atong naong, kung kinibugason mahamis, kung kini medyo dili puti maputi-puti, dili man na siya dautan, kay makatabang man na para ang atong kanabitang positive outlook, ang atong pagtan-aw sa kagalingon medyo mo taas-taas. Pero our God is more concerned of the transformation, not our outer appearances, but the transformation, the transfiguration that will happen in our hearts. Ang gusto sa Ginoo nga transfiguration nga mahitabo diha sa atong sulod sa kasing-kasing. Kay kung ang ato ganing kasing-kasing mao ang matransfigure, o ang atong kasing-kasing atong i-conform sa kasing-kasing ni Jesus, everything will just follow. Ang imong pagkataas o garbo, ang imong pagka-mapahitason, ang imong pagkahakugan, ang imong pagkabagot-butan, ang imong pagkamasinahon will just disappear. Kung unahon nimo pag-transfigure, pag-conform ang imong kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Sa mga nindot nato nga pamalandungan og i-transfigure sa atong pagsaulog sa transfiguration, sa pag-usab sa panagway ni Jesus, maningkamot ta, mag-ampo ta sa Ginoo, pangayon nato ang grasya nga Lord, aduna pod untay matransfigure sa akong kaugalingon. Aduna pod untay mausab sa akong kaugalingon, labi na gayud ang akong kasing-kasing, no? So mauni atong pangayon nga grasya, kay kung ang atong kasing-kasing mao ang mausab sa akong gingon kaninyo, everything will just follow, no? Mamahimo ka karon nga mapaubsanon, dili ka na dali masuko, no? Di nakasigig panungo ang imong pirmi gipangumpisal nga magbalik-balik, maghinay-hinay ug kawala, kay ang imong kasing-kasing mauman ang nagtransfigure according to the heart of Christ. So mausab kini ang akong ipangayo nga grasya sa Dios, nga ang akong usab kasing-kasing mahisama sa kasing-kasing ni Jesus. So nini atong pagsaulog sa Biyernes, Sacred Heart of Jesus, maningkamot kita nga ang atong heart will be sacred like the heart of the Lord Jesus. Amen. So mao kini ang nindot natong paningkamutan nga matransfigure usab. Amen.